Karin tagas padaan kay rong dali mo dake. Kita na ko nya budak tagtag balik. Asa may datis bay. 2, 4, 6. Hehe, nakapangazo mi kapitan. Salamat ka azo. Majung buntag na tang tanan guys. Arang lami ka jus pag sidlak sa adlaw na. Lami ka jus at bang sabay kay arang ka ka antag sa adlaw ba. Sidlakan sa adlaw. Arang lami ka jus adlaw guys. Kana mo pay pagtungan ni jaba yan na. At bang ka dari. Majung buntag na tang tanan. Pader, majung buntag. Buntag guys. Tahu mo mahinanger. Okay, so paman na siya ng ama. Sudah na naman siya ibutang. Basta di pa mga ama kay arong intan-intan po ba. Ano pa yung kuwas isang manok. Lagi. Sukot na siya basta ay manok tuko. Kuwas ang manok na may gadaghan na rin mga manok mang apong guys. Manok sa mga dee. Mangilag og tuwa. Banta mo nang manok magtuwas pa pagkabril isa sa banta dyan. Uy, ning lami na sila na uwanan. Kaya kada adlaw dari sa mga amrog magtotaligsik naman. Madyo man ang taon ug mo benek na pud. Karon makasahod mig tubig malipay gyud ko guys basta muuwan dari sa amo kay makasahod man mig tubig. Jadi na mahirapan sa kalisod magkaus-kaus ditong ladyo. Yes no. Sumususi na po ko dari sa mga mini garden guys. Kaya daghang kapadjas na nuruk. Wala na. Madyo man taw mga badzina. Ganahan na jud maglantaw dari sa among palijahan kay na katay na dyan siya ba? Kita na dyan ang kuan. Kita na dyan ang kaugmaan. Kaugmaan. Habag-habag na guys. Hapit na siya maabot sa ibabaw. Hapit na siya maabot diha. So di na siya na magkaso wakbukan sa dyan ka ng punuan guys. Kaya delikado uga wakbukan. Kaya nga no, uga mo ni siya abokbukan na ay manuo mga manok. Diyan ilang akakaon. Ilang akakaon ang punuan. Delikado. Mora dyan kaanginan disgrasya gatang tanam. Jadi pag amang kubasa, wow, ning lami na siya guys na basta jud inatiman siya guys, labi naghaling-halingan pud di jud manuog mga kuan, mananap na ning lami na siya. Nay kubrabain da ning turok. Ni amos jay kubrabain. Ning turok ra man siya dari guys. Amon lang pang ipasagdan kan kubrabain kan tambal man gani siya guys. Ani? Kan tambal ning kubrabain. Basta daghay matambalan dani pohon makakita ra mo guys ugon sa isang bunga dani. Isang bunga dani kay kuan ag isang mamunga si ni ka kuan ag isang liso moy at tigumun ng liso dani maitagmun. Ano ni sa gitawag og cobra vine. Nalagpot siguro ni nga liso ba dari mo ning terek kuan ni na maitanom ning terek ra ni si darhi kay sa una diha mo ko nakita na nang nanom dari sa mga adapit. Siguro dahil nalagpot na ning liso o di nabas manok nga na. Dinabas lang mo ni daning terek siya. Cobra vine tambal na siya. Kalipay na tanaw na matanam guys. Kanana sugod na sila pangatay. Marami ang tatong nga buhi patanan agad tong mga batong. Lami na ta sila tanawon. Lah, ano man ning marmalad. Nawaag udlot sa isa ka batong. Ano balik ni danig isang udlot pa? Putod? Sayang naman putod. Pero kira na, maulihan na siya guys kanina. Putol man siya. Nagahapong tinanom na rin alukbati. Madul man taon yung mga buhi ni. Mabuhi lagi mo. Nana ba ka na unod niya itong bulanghoy dari pab? Nana ba kayo unod niya itong bulanghoy dari? Ha? Hapit na mo tuig no? Bali ara. Dapat gusto mo utan diha kamunggay day daghanda ri dia. Na guys, nabaw ra siya. Sakto jud putlan siya karong kuan. Nabaw ra ba. Dato pa datos lujo to. Lujo sa mga kanang naay abuhan napay kamunggay dato mo pangiputlan. Karong nubo ra siya ba sa zona kuanon. Kaon na dapat bagong pinut lang papagabril na nalingsing na. So lumi gazad guys, ug natay mga tanom-tanom karon makalibritag mga utanon. Kay mahal ba sa kaso mamalitrog utan ng panahon na. Uy, makalipay nagamang limon hapit na mahinog. Medyo naman tawag din pang buos mga bata, dodoaan mang good. May mga bata dari mang labay ba. Masala kay bawal ba sa ning ingani.
Pwede na siguro na tangtangan. Himog tubig. Muong juice. Yes no. Uy, hala. Namunga naman na iripadir. Namunga na. Di danay bungag malbiri. Hala. Ang kalipay. Tanawa guys. Makabunga na dyan. Din tao. Nagmalbiri. Gumatoy pala man. Pungon na mga, mga hinog. Budi panuktok sa manok. Pero nalipay gadyo ko sa mga tambis guys kanina. Ganahan na gadyo ko magtanaw sa mga tambis. Kaya daka-daka na. Puhon na munga na diha. Nanay bunga atang sili no. Kaning gagmay bitaw nga cucumber guys na. Kaan man ni siya na. Mo ni ihas nga cucumber. Di mo didaghan dani. Mo des kim-kim daghag kuha. Mukaan mas iliya dani guys. Lami ni siya tambal nis mga arthritis-an. Kaya na. Daghay matambalan dani. Kani nga ni. Lami ni siya kanon. Lami ni siya kanon. Yapod. Yapod. Oh, yalang lami akazo. Lami ra ba ni siya. Daghan may mga ang dani guys. Daghan gani nang utanan hagna makuno dali sa mga adi amadi ay. Di hinog na gaban. Uy, ala, hinog na. Nga ni dahil dyan purmang mahinog. Ay lang, po man. Yeah, hinog na siya guys. Wala natin isabod kaya mo dagkuhan. Uwa, dyan liso mo rin sa cucumber. Di kaning hilaw, lamin siya kanin. Na ako nakita ni nga ni nagmukbang siya, daghan ni dyan ipanguhan, dyan hugasan, pagkahuman, budburan ni dyan asin, may dyan ikaun. Miss Kuli Kim Kim. Kala kain. Morning, ma'am. Miss Kuli si Jack. Gapo. Bak, nanara. Nasikot. Kim. Kim. Bye-bye. Dapat original ay. Kamu nga sa sina na repapasya deklarasyon. Pinagdagan kay pangadyo papasya ng deklarasyon ka. Kani pa dong? Ngazo mi kuan binhis lubi. Kana ba? Tagkan. Kamu ko kaya mo kana kan. Ani mo po na mo ibot tanong mo. Taga amin. Pila ka? 5 kapulok. Ngazo mi og kuan guys kanang tagkan ni kapitan. Kapitan. Ha? Ngazo mi kapitan og kuan nay tagkan. Pila mo limit kap? Pwede. Kada kuan. Pagkuhala mo daan. Kare gikan res ubay kato gikan to luway. Mga sa man zakap nga gagmayon, amo nagbeon. Siya mutaas kay ko na pasadyo kuno ni mamunga pero muhabag sa kalahian lamang kay mutaas siya. Katong dwarf kay sadyo mamunga pero di man tumutaas. Nabeurad sa siya no. Maka naman to ka puspos. Maong. Ano yun to? Kani mo gikan og luway. Luway. Ubay katuluway. Pero maura silang klase ha. Maura. Silang klase. Kuha mo kuan, 20 makakabo, kuha mo 20 kabo kun sa. Manjo lang ko nig pag inigbuho ninyo, magbuho mo na kana makita bitaw picture daan. Ja inig humag tanaw picture pag otro. Mo isa hamang isente mo kap. Sige sige. Kana inigbuho na makita bag mga buho kana. Hindi pa lang madalan ni ron kay bag hinlo pa mi. Tos ibabaw. Para tanom mo kuan buho mo na makita siya. Ja pagkahuman matanam na bisag duha ra ka picture. Hara mang isente mo kap. Okay. Salamat ka Jo. Karin tagas padaan kay rong dali mo dake. Asa may datus bay. 246. Hehe, nakapangazo mi kapitan. Salamat ka Ajo. Pila 2 4. Wala naman eh. 1 2 4 8. Siyampo 1 2 3 4 5 6. Pili mo dai mo. 12. Magdako kuan. Basig unom. Ikuan daan, iligawas daan. 4 5 6 7 8 10 11 12. Tang balikan ag 8. Pila naman na? Siyam 4. Siyam na? 11. 12. See. Kuang og 5. Yara. Ay go sir Randy. Gawas lagi na hadaan. 15.
Kuha, daan ri. 5 pre. Ha? Siyam. Mo lagi. Kaning mga binhiya guys, mo na yung mga ipananam ato sa ibabaw, mga hinlo na to. So, ugma ang laman to nga lampasan, da na mapigisuhuan duha ka tawo. So, mo na yung mga ipananam puhon. Madaday ka sa. Balik ka dito, ibutang sa Okay na rin. Kap, Dera, salamat! Manda madenggan. Salamat ka, John, kapitan. May taga-aguan guys, kanang sidling, lubi. Salamat ka, John, kapitan guys. Mantap ba ha? Ha? Kapitan. Tara, balikan. Awan sarang ipanghatag dito si babaw guys. Lagi, mucha. Kuy na. Ano naman? Dahil ang hinatag ni kapitan nga koan. Tagaan mi kapitan og tugkan. Oh. Gikan ni og ubay si Janay. Agin jogikan sa luway. Ako na tagbilaran. Itaw. Gani pananom si Jages na. Po dai kananay ko. Ay pwede may aniro lang. Ang rason Gabriel. Okay. Kani may mabuhay ra ka nilong mag Asa buhi na kaadyo. Nga na. problema. Di lang na sabsaban og kanang mga Saban dato. kapa. Ito na. Nanay pang nanam puhon. Na guys, mana na yung mga ipananam datong mga hinlo na to si babaw. Sana sa palandungan kaya pa man to mahinlo. Mabalik rami guys, mga sunod ugma mabalik mi ugma kay maglampas mi dito si babaw. So ana na mga tagkan diha. Manguha sa kog taong. Kaya mangi sagos nila uy. Kaya dares ubos na nanay ngadyo kog taong. Lami ara ba ganas ni nanay da ah. Lami ka ganas. Lami guys no. Kaso di pa na siya pwede kuhaan kaya ron di siya madaot. Lar naghanap bunga taong ni nanay grabe taong ni nanay guys, grabe naghanap bunga sus taong pa imo ha. Ngadyo ko na rin taong ni mother. Uy grabe bunga na naghana na grabe taong ni nanay ga diya. Uy ara naghana ka adyo. Tawo guys, grabe guys sus taong pa imo ngadyo mis taong ni mother kay amang laujon kan dagko ba lawi pa ni sa tortahan guys. Sang adlaw nagtorta man ko diya. Nagtorta kog taong na sang adlaw kay tagaan pa mi sa among binaji. Kay na may daghang bunga gilang taong gamang taong kay matoy pa man. Paman nakabunga. Taong mo diha guys. Rang nagkaabot jag, grabe daghan bunga taong nga. Man matangtang. Wala gini panangtangan nila nanay, lami man niya tortahon. Guys. Oo, panangtangan nila mother. Lami man niya tortahon. Laujon naman eh, laujon. Ano guys, karang dadun. Laujon si Gabriel. Guys. Uy, daon sa paning ikid ma.